be. Wa ka na ulaw? Ulo ka sa mga silingan, oh. Yaka-yaka, higda ka diha. Alang nga dire mo ko ni magipatulog sa gawas. Hawa na diha. Nagdarauga pa ko ni magipatulog dire. Pasulod pa ko nimo. Namanday na. Oh, asa ka? Asa ka mo hawag ko dire mo sulod? Musulod. Hilom, oy. Ano bitang dugay kay kani uli? Gabihan pa ka? Muna, lagan man. Layas dito, ah. Ito'y layas dito ah. Sorry na good be. Nisibat pa ka, ni agi pa kag bintana. Be! Surahan ko. Be! Market! Wala mo ito na ko tuyo agad. Gidala ra mo ko sa akong amigo. Isa man yung amiguhan na. Si Mr. Lim. Mr. Lim na pod, Mr. Lim na pod. Ang sabot ra mo gud na mo to mula agram gud mi ka jut good. Wala, Hindi ba makana ng hinog tarong? Mao gali na sorry gali kayo do. Sorry gali kayo. Sorry. Magsige na kagsuri. Dili na ko motro. Ikapila na nimo gibuhat ba? Ikapila na nimo gibuhat ba? Sa akua ba? Puti kamay. Layas dito ba? Ka naglagot pa ko sa imuha. Naglagot ko ng nangaon. Ayos, Tagaan ko palagi nakapiso yun si pare. layas ka tubig. Kuan ba daga kay mga bata nagtanaw sa tuwa oh. Maulaw man ka, maulaw man Sorry na gali no. Kugit bitaw na kuto siya para manguli na. Ni kalampag pa. Wala gito na ko tuyo ang madugay may kabalo si Mr. Limbe nga. 2 hours lang ko dapat mulaag. Lasta, luya. Daghan di kag istorya ba? Daghan di kag istorya. Layas na lagi dito. Be sorry na lagi be. Sorry na be. Laag pa. Sige lang pre. Sa tikaan haon karon. Balikon na ti kasunod adlaw. Sorry na be ba? Kung talagot ana yung trabaho nimo ba? Sorry na gani mo. Kung ikaw, mulaag ka, mananghid ka. Idol, para di kasukan. Tama, Dod. Be, pasaylo ako buhaton ako tanan. Buhaton nimo tanan. Buhaton ako tanan. Patrohon gyapon na nimo. I-prove na ko sa imo nga mga jud kog sorry. Yon sabi buhaton nimo para pasayloon ta ka. Ano na lang be? Ipa-facial ta ka. Ipa-facial ta ka be. Ang akong tinigom ko ana ko ipa-facial na ko sa imo ha. Unsa man? Yang mugwa pa ko ana. Unsay mo gwapa? Hastang gwapa ha. Hasta ba yung lami ah? Unsa man? Gusto kay ipa-facial? Ha? Ipa-facial ta ka karon dayon. Nunon sa nako. Unsay no? Sige na, be facial na. Unsa man? Magaling kang kupal ka. G? Sabi na ka mo ha? Dili na be. Ha? Baby. Maunang sa walay paglangan-langan, gidaladay na ko si Hana sa among dapat adtuan. May manggudning sayo masugdan kay sayo rapod mahuman. Say mo pampagamay o nawong. Hindi ka to pampagamay o kuan. So, imo ha. Backpack engine. Ug diri nasugdan ang procedure nga gusto ni Hana. Samtang ako naara diri nagtan-aw ra. Naghulat ra ko sa sinyas kung okay ra ba siya. Okay raman di ay hala sige padayon ta. Kani siya nga procedure maabtan ra donig mga isa ka oras. Pero anyway wala mo koy problema og hantod ginos amahuman ang ako alang gikakulbaan kaning murag tubig nga gipabukalan. Wa ko kabalo kung para asa ni siya pero gamiton daw ni para kay Hana. Sabay tabon sa iyang mata o gibiyaan dayon siya kung kaya ra ba niya maginusara. Pero joke lang, ang tawag bitawanin nga procedure is steaming. Mura ragog ka nang nagluto kag siumay. Then after ana gi-vacuum dayon ang mga dirt sa iyahang face. Natingala lang pug ko nga nag-on man og murag TV, abi na ko magtan-aw silang Netflix. Machine ra man day na nga gamiton para sa ilang next procedure. Wala lain kundi aning pag-scrub sa face ni Hana ba. Aron paghuman butangan dayon siya maskara. Ingon pa sila aron magamit na ko to kung gipalit nga maskara atong Halloween pa. But anyway, hapit na tamahuman. Mao na ni ang last procedure. Himuon si Hana og Cyclops. Grabe Hana, uy mura namang nagbakasyon sa Boracay. Kiskisan dayon ang kilay aron way pagmahay. Dili ka mahayan, hindi ang pingan, di ka pasagan, di ka pingan. Jud malalis ni si Hana, hasta nang gwapa ha. Unya lang ka paguli sa to Oh, nya, okay na ka. Okay na. Oh, naraman day na. Nya kung motro ka? Ako motro ko, ibig sabihin ipa-facial na punta ka. Nya kung ikadaghan ka motro. Oh, ibig kadaghan ta ka ipa-facial. Okay. Oh, naraman day na.